1 Samuel chapter number 3 and verse number 1. And the child Samuel ministered unto the Lord before Eli. And the word of the Lord was precious in those days. There was no open vision. Ug ang bata nga si Samuel, mialagad nga to sa Ginoo atubangan ni Eli. Ug ang pulong sa Ginoo bililhon ni atong mga adlaw, walay dayag nga pananawon. Now skip down to verse 19, same chapter. Maura nga chapter, pero verse 19, 20 ug 21. Mas dako-dako ni Samuel niining abahin sa story. Sa sinugdan ng bata pagyud siya ug karon mas batan-on na basin hapit na dako, hapit na hamtong, I'm not sure. What's the word? Bayang-bayang? How you say that word? Bayong-bayong, murag bayong-bayong na siya niining abahin. That is verse 19. And Samuel grew, and the Lord was with him, and did let none of his words fall to the ground. And all Israel from Dan even to Beersheba knew that Samuel was established to be a prophet of the Lord. And the Lord appeared again in Shiloh. For the Lord revealed himself to Samuel in Shiloh by the word of the Lord. Bisaya, og si Samuel mitubo, og ang Ginoo nag-uban kaniya, ug walay gitugotan sa iyang mga pulong nga mahulog ngadto sa yuta. O ang tibok Israel gikan sa Dan bisan ngadto sa Beersheba nahibalo nga si Samuel gipalig-on aron mahimong usa ka propeta sa Ginoo. Ug ang Ginoo mipakita pag-usab diha sa Shiloh. Kay ang Ginoo mipadayag sa iyang kaugalingon ngadto ni Samuel sa Shiloh pinaagi sa pulong sa Ginoo. You know, most of my sermon titles are very simple. They normally come from the verse, but today's is a little bit different. The title of my message is Trouble in the Tabernacle. Trouble in the Tabernacle. Mga problema, mga kasamok diha sa tabernakulo. Diha sa panahon, nining nga panahon sa nasod sa Israel, wala pa gitukod ang templo ni Solomon. So, nagsimba pa sila sa Diyos diha sa tabernakulo. Ang tabernacle, maong simple nga tent, nga dili simple, pero usa ka tent nga sila makabalhin-balhin uban nila sa dihang nagbiyahe sila, sorry dito, naglaag-laag dito sa Kamingawan, sila nagdala-dala sa tabernacle, o kanang lugar din sila naghalad, nag-offer, naghatag sa ilang mga sakripisyo. And nining ang panahon, permanente na ang lugar sa tabernakulo sa lugar gitawag Shiloh dito sa northern nga bahin sa Israel. Today I want to talk to you about that subject, trouble in the tabernacle. Maghapon na ta, dayon ko mo makalingkod para sa mensahe karon. Father, thank you for today, Lord. Thank you for your word. Salamat Ginoo para sa matag tawo nga nadre mga ko Ginoo ikaw mo tabang kanako nga mo hatag sa matag tao sa hindi kinahanglang karon. Palihog Ginoo liho ka sa matag kasing-kasing Ginoo kung nay tao diri nga wala pa naluwas. Palihog Ginoo luwasa siya sa dali pa siya mo uli karon mga ko nga ikaw magdani kaniya ngadto sa kaluwasan karon. Mga ko Ginoo nga ikaw mo tabang sa matag tao nga maminaw sa imong pulong karon. Fill me with your spirit, Lord. We pray in Jesus name. Amen. Pwede ko mo maglingkod. Mag-double check ko sa recording. All right. Ang sugilanon, I want money. Niabot mi dito, asa man mi ato. Ako si AJ niato mi sa Bacolod. O nagbiyahe mi, nag-stop mi sa Jollibee's dito sa Tubod, kay gutom mi. And nag-stop mi sa Jollibee's, o nigawas kami gikan sa Jollibee's, o naay batan-ong nga midol na ko. Unsi ang gisulti? Please, money. Please, money. Wala siya kabalo ko sa Bisaya. Please, money. But anyway. So that's what I was thinking when the money hit the floor. Please, money. And dawaton ako. And ang sugilanon sa kinabuhi ni Samuel, special kaayo, ang iyang mama, si Hannah, dugay kaayo, nag-ampong ang Diyos, muhatag kaniya sa usa ka anak nga lalaki. Diha sa pag-ampo ni Hannah, diha sa iyang pagpangaliyok po nga ang Diyos mo hatag kaniya sa anak. Wala may time para sa tibok story, pero murag uban ninyo kabalo sa story.
Diha sayang pag-ampog, paghangyo ang Diyos muhatag kaniya sa uska anak kay the Bible says she was barren. Dili siya maka-anak, dili pwede maburos. Ug diha sayang paghangyo, siya naghimo sa saad na nanumpa siya sa Ginoo. Kung ikaw motubag sa akong pag-ampo ug mo hatag kanako sa usa ka lalaking anak, ako mo balik kaniya ngadto kanimo aron moalaga diha sa tabernakulo, diha sa imong balay sa iyang tibuok kinabuhi. Kana ang saad ni Hannah ngadto sa Ginoo. Ug ang Diyos nakadoon siyang pagampo ug mitubag siyang pagampo. Ang Diyos mihatag kaniya sa anak ug siya nagtawag sa ngalan nga Samuel. Samuel. That word means heard. I believe it means, I could be wrong, but I believe it means heard of God. Meaning, ang Diyos nakadoon sa akong pagampo, ikaw ang tubag. Heard of God. Nadunggan sa Ginoo. Kana ang ngalan Samuel. Ang siya nagampo, nagsaar, o ang Diyos mihatag. Now, paminaw. Sa dihang, I want you to think with me for a minute. Kung ikaw si si Hannah, Ginoo palihog, kung ikaw mo hatag na ko, nak, ako mo hatag niya balik kanimo, kung mo dako-dako siya gamay, ako mo hatag niya siya mo magpuyo diha sa imong balay, magalagad kanimo sa imong tibok kinabuhi. Nahunahuna, kung ikaw si Hannah, nagkugos na sa imong anak, dili ba tintalan ka magduda niya anak nga saad? Naghawid na, oh cute kaayo siya. Diba? Can you imagine? Ma'am Ruth, naghawid na, nagkugos na si Timmy. If that was you, don't you think you would start questioning your decision? Dili ba ka na nga atong paagi? Kita mag-ampo o magsaad. Dahil ang Diyos magtubag o kita magduda. Diba? Panagdita, nag-joke. I'm gonna read it so I tell it correctly. Nagadoon ko sa joke dito sa US pero nagsulay ko nag-translate. Nay lalaki nga nagtrabaho diha sa top sa iyang balay. Ug sa kalit lang yang mga tiil midalin ug nag-slide siya padulong sa tumoy sa top. Samtang nag-slide siya nagdiretso nagampo, Ginoo, kung ikaw mo tabang nako, akong itugyang akong tibok kinabuhi ngadto kanimo. Samtang siya nag-istorya pa, ang iyang slacks nasangit na sa ulo sa uskalansang diya sa top. Nakaginhawa na siya. Dayon siya misulti. Ayaw na lang Ginoo. Okay na ko, dahil lansang dere. Dili ba ka nang batasan sa tao? Ang Diyos mo tubag sa pangampog, mangita ta diretso sa alibay, nga dili mo tuman sa atong saad. Pero dili ka nang batasan ni Hannah. Nagsaad siya, ang Diyos mitubag, ug mituman siya sa iyang saad. Turn to 1 Samuel chapter 1, verse 24. 1 Samuel chapter 1 and verse 24. 1 Samuel chapter 1, verse 24. Kung nanas, amen? And when she had weaned him, she took him up with her with 3 bullocks and 1 ephah of flour and a bottle of wine, and brought him unto the house of the Lord in Shiloh, and the child was young. Nasabto yung pulong wean, lutas. Dali na mo pagkaon kaniya o gatas. I think sa Biblia ang pulong lutas na dugang pangpasabot na ilabo sa lain area sa kinabuhi. Kay ang Biblia na yung sadya nakalutas na kaniya siya nagdalat niya diretso sa balay sa Diyos. So murag kabalo na siya sa basic hygiene, makaligo siya sa hangkugulingon. Dili siya sama edad ni Hannah. Murag 5, 6 na siya. But the Bible says, and the child was young. So siya, si Hannah ug si Elkanah, nagdala nining nga gamay nga bata, murag 5. Para na ako, murag 5. Makaligo na siya, dali na kinang mag-diaper. Ilutas na. Ug sila nagdala kaniya, nagtuman sa ilang saad sa Ginoo. Padayon ko, verse 25. And they slew a bullock and brought the child to Eli. And she said, O my Lord, as thy soul liveth, my Lord, I am the woman that stood by thee here praying unto the Lord. For this child I prayed. And the Lord hath given me my petition which I asked of him.
Alang niining bataa ako miampo ug ang Ginoo mihatag kanako sa akong hangyo nga akong gipangayo kaniya. Pila ka panahon sa atong kinabuhi, magampo ta, maghangyo, maghilak, dahil ng Diyos mo tubag ug malimot ta nga magpasalamat sa Ginoo. Just diretso nga to sa sunod, wala ay pasalamat. Just diretso, what ay problema diri? Ginoo, napay problema diri. Wala ay pasalamat. Pero mibalik siya, ako naghangyo, ang Ginoo mihatag. Verse 28, therefore also, I have lent him to the Lord as long as he liveth, he shall be lent to the Lord. And he, kana si Eli, he worshiped the Lord there. Busa usab, ako, si Hannah nagastorya diri, kabay ni Samuel, busa usab, ako mitugyan kaniya, nga to sa Ginoo, samtang siya buhi, siya itugyan nga to sa Ginoo, o siya, si Eli, misimba sa Ginoo dito. Si Hannah, mituman sa iyang saad. O, yung bana pod, mituman, now listen me this morning, si Hannah, mituman sa iyang saad. Sayon kayo para niya nga magsulti, uy, mas mayo nga, dalit na lang, kay emotional kayo ko niya nga panahon, pero mas gamay pa siya. Sayo kayo mag-alibay, kabayan sa iyang saad, di ba? Parents, you listen to me this morning. This is not the message, but you parents, kamo nga na mga bata, paminaw na ko karon. Ang imong mga anak, kinahanglan mahibalo, nga walay pagduda, nga kasaligan o matinud-anon ang iyang mama o papa. Labaw sa tanan kaptangan, labaw sa tanan kinahanglan na ilabot niini nga kinabuhit diri sa kalibutan. Labaw sa pagkaon og balay og pamisti og tanan niya na labaw niya ng tanan. Ang inyong mga anak nanginahanglan sa mga ginikanan na matinuoron diha sa ilang adlaw-adlaw nga kinabuhi. Parents, listen to me, kung ganahan ka mubungkag sa pagtuo sa inyong mga anak, tugot yung limbong nga musulod sa inyong balay. Daghang ng batanon nagsalikway sa pagtuo sa ilang kinikanan kay nakakita sila nga dali honest ilang kinikanan dito sa balay. Kung ganahan ka ang imong anak mo dawat sa imong pagtuo alang sa ilang kaugalingon, pag matinud-anon diha sa tanan. Pagsulti sa kamatuoran, kanunay. Pagbayad sa imong utang, pagtuman sa imong mga saad, pagmatinud-anon. Pagmatinud-anon. Ayaw pagpamakak. Ang collector mo bot sa balayo, ikaw mo sulti. Imong sulti sa mga anak, inasyawa ko dali. Sama na. Sama na. Nagbunggag ka sa pagtuo sa imong anak. Pero kanadali ang mensahe karon buntag. Kanang kung kita mag-imagine kung unsay gihunong-huna ni Hannah o ni Elkanah may tungod ni inik na decision. Mitugyan na sila sa ilang batang gamay aron molagad dito sa tabernakulo. Siyempre, sila nagtulot na kaniya. Klaro man, kung ikaw mo lanto sa kinabuhi ni Samuel, mukita ka, nindot yun ang iyang batasan. Bisan batanon pag yun siya. Tasin 5, 6, pero nindot nag yun ang iyang batasan. Iyang mama nagtulot niya dito sa balay. Kamo nga mga mama, paminaw ako, ayaw pag-isip nga gamay ang imong pag-train sa bata nga gamay pag yun. Kana nga panahon nga 1, 2, 3, that kanang pinaka-importanteng panahon sa kinabuhi sa imong bata. Kay magporma na ka sa iyang batasan. Kita maghununa. Mag-train ko niya kung dako-dako nas, ulahin na. Kailangan mag-train ka niya samtang gamay pa, samtang humok pa ang kasing-kasing, wala pa gahi kayong ulo. Klaro man si Hannah nag-train ni Samuel. Makita na to diha sa iyang kinabuhi. Kining Diyos nung nga inahan, nag-train sa iyang anak dito sa balay. Ug maayo ang iyang batasan. Respectful kayo siya dito sa tabernacle. Respectful siya nga to ni Eli. Masinugtanon siya diha sa tanan. Matinumanon siya sa iyang diha sa iyang adlaw-adlaw nga mga buluhaton dito sa tabernacle. Bisan bata pa siya, kasaligan siya nga magmata sayo sa buntag, mag-abri sa doors, magpasiga sa mga lights. Siya nindo ang iyang batasan. Asa ka na nagikan? Iyang mama.
yang mama. Kabaluta nga si Hannah nag-train na sa anak. Pero, para nimo, unsa ba ang ilang gihuno-huna? Sa diyang sila mihatag ni Samuel nga ni Eli. Murag sila naghuna-huna nga kini ang pinaka-mayong lugar alang sa iyang anak. Kini ang balay sa Diyos. Nindog yun ni. Maatudloan siya sa tao sa Diyos mismo. Nindot kayo ng oportunidad. Matagalaw, palibutan si Samuel sa tanan nga may labot sa pagpangalagad sa Ginoo. Nindo ang lugar, nindo ang oportunidad. Nindo ni para sa atong anak. Unsa pa mas mayo nga lugar lang sa pagtubo sa ilang anak. Pero naay problema diha sa tabernakulo nga wala nila na matikti. Let's go back to our first text verse at the beginning of 1 Samuel chapter 3. Naay problema diha sa tabernakulo nga wala nila na matikti. Wala ko nagyong nga nasayop sila sa ilang decision. Kaya sila nagsaad ug nagtuman ug ang Dios nagbless sa ilang decision. Pero naay mga problema sa tabernakulo. Dako nga problema. 1 Samuel chapter 3 verse 1. Kung nana say amen. And the child Samuel ministered unto the Lord before Eli, and the word of the Lord was precious. In those days, there was no open vision. Ug ang bata nga si Samuel mialagad ngadto sa Ginoo at tubangan ni Eli. Ug ang pulong sa Ginoo bililhon niadtong mga adlaw. Walay dayag nga panan-awon. Nako pangutana. Unsay pasabot sa pulong bililhon? Okay. Unsay mas bililhon? Bulawan or puthaw? Unsay mas bililhon? Bulawan. Kay nga naman. Mas bililhon kay mas talagsaon. Kayos talagsaon. Mas pipila, mas gamay. Diba? Value, ang pulong bililhon or precious means limited ang supply. Gilimitado ang amount. So, mas gamay, mas jutay ang bulawan, so mas bililhon kaysa puthaw. Diba? Okay. Ang diamond, bililhon gyud kay pipila gyud. Ang semento, barato. Diba? Naibisanasa. Okay. So, unsay pasabot kung nagyon dere ang pulong sa Dios bililhon? Well, kanagi pasabot sa sunod line. There was no open vision. Walay dayag nga panan-awon. Unsay pasabot niya na no open vision. Walay dayag nga panan-awon. Diya sa panahon sa Biblia, usahay ang Diyos nag-communicate sa iyang katawhan pinagi sa mga vision, panan-awon. So, unsay pasabot niya diri? Walay dayag nga panan-awon. Unsay pasabot? Watch now. Niyan ang panahon na ang Diyos naghilom na. Sila, doon na pa'y balaod ni Moses. Pero ang Diyos wala na nagistorya. Si Eli ang naagihapon sa katungdanan sa tao sa Diyos. Siya ang espiritualong pangulo diha sa Israel niya ng panahon na. Pero ang Diyos wala na nagistorya kaniya. Something was wrong in the tabernacle. Naay problema diha sa tabernakulo. Turn with me to Proverbs chapter 29, verse 18. Proverbs 28, I can't talk here. Me and verses are not getting along today. Proverbs 29, 18. If I say any other reference, don't listen. That's the correct one. Some reason today, naglisod ko sa mga references. Proverbs 29, in verse 18. Kung nasa, amen? Where there is no vision, the people perish. But he that keepeth the law, happy is he. Diin walay panan-awon ang katawhan mga laglag. Apan siya nga nagabantay sa balaod, malipayon siya. This verse is often used to preach about having a vision for the work of God that God has called you to do. Let me explain. Sa English, gamiton namo ang pulong vision alang sa imong long-term goal.
ang imong pangandoy nga ang Dios mohimo pinaagi kanimo sa umaabot kana ang imong vision. And it's not wrong, it's grammatically correct, but it's not what this verse means here. Naidaghang tao magwali nga, you need a vision, unsa ang Dios makagamit, makahimo pinaagi sa imong kinabuhi. Without a vision, ang mga tao mga laglag. That's not what it means. Sa kamatuoran, kanaway labot sa pagtulot nining a verse. It's not false, it's just not in this verse. Here's what this verse is saying. When God stops talking, you're in trouble. Kung maghilom na ang Ginoo, dali na magastorya pinaagi og ngadto sa iyang tao, kana nga grupo sa tao ang nasa dakong problema. Gupot na ang kahimtang. Og diha, now listen to me this morning. Diha sa panahon ni Eli, ang Diyos naghilom na. Tungod kay ang tao sa Diyos nag-backslide. Ang Pangulo mismo ang nag-backslide. You listen to me very carefully this morning. Paminaw. God stops talking when His man stops listening. Ang Diyos mo undang og istorya sa dihang ang iyang tao mo undang og paminaw. Ako makasulti kanimo sa rason sa kadaghang sa magwali sa atong panahon karon nga walay gahom diha sa ilang pagwali. Ang Diyos wala na nag-istorya kanila kay sila wala na naminaw. Kanamo ra sa makasulod ka sa church, maminaw sa pagwali og dali gayud ka maigo. Walay sakit, dali ka makonsensya ka ang tao sa Dios, wala na naminaw sa pulong sa Dios, sa tingog sa Dios. Kumubasa ka sa tibok sugilanong kabay ni Eli, dali kang mukita nga si Eli, bisan siyang tao sa Dios gihapon, nag-backslide na gayud. Sa dihang ang Dios adunay mensahe alang ni Eli, gipugos ang Dios nga magpadala niya na nga mensahe pinaagi sa lain mga tao. Una, pinaagi sa laing propeta kang kinsang ngalan wala hiskote. Dayon ikaduha pinaagi ni Samuel. Kay bisan bata pa siya, mas duo si Samuel sa Ginoo kay ni Eli. What I'm trying to show you this morning is more like si Hanog si Elkanah naghunahuna kinang nindong nga situation para sa pagdako sa mo mga anak. Pero na problema dito, na-backslide ang leader. Pero dili ka na ra. Si Samuel, walay Diyos nung nga leader, nga magtabang kaniya nga mag-grow. O ang iyang mga role model, diha sa tabernakulo, sila wala na luwas, o dautang kayo. Ang mga anak ni Eli, sila ang mas dakot-dakot kay ni Samuel. Si Samuel bata pa, sila dakot-dakot na. Si Eli na duha ka lalaki na anak, si Hophni ug si Phinehas. Go with me to 1 Samuel chapter 1 verse 3. Silang duha dautan kaayo. Pero tanawon sa gisulti kabayan nila sa 1 Samuel chapter 1 verse 3. And this man, that's Elkanah, went up out of his city yearly to worship and to sacrifice unto the Lord of hosts in Shiloh. And the two sons of Eli, Hophni and Phinehas, the priests of the Lord, were there. Ug ang duha ka anak ni Eli, si Hophni ug Phinehas, ang mga pari sa Ginoo, atwa dito. Unsa gitawag sila? Mga pari sa Ginoo. Pero lantawang chapter 2 verse 12. 1 Samuel chapter 2 verse 12. Now, the sons of Eli were sons of Belial, or some people say Belial. That means kadautan, evil, wickedness. In some cases, it means the devil. Mga anak sa yawa. They knew not the Lord. Karon ang mga lalaki na anak ni Eli, mga anak ni Belial, sila wala nakaila sa Ginoo. Wow. Tanawan na. Sila man ang naghimo sa buluhaton sa Dios. Na sila'y katungdanan diha sa tabernakulo, pero wala sila nakaila sa Dios. They weren't saved. Wala sila naluwas. Padulong yapon sa impyerno. Og sila ang mga role model para ni Samuel. Hunang-hunang ka na. Oh, nindo ni siya mo pil sulod sa tabernakulo, nindo ang tanan. Ang mga batanon nga nag-una niya,
wala nakaila sa Dios. You listen me very carefully. Dili ang tanan tao nga naay katungdanan sa church. Dili silang tanan naluwas. Susiha ang kinabuhi sa tao. Ang daghan nag-alagad para sa kwarta lang o para sa respeto sa tao pero wala naluwas. Ayaw diretso pag ang tao naghawid sa Biblia. Oh, man of God siya. Basin. Tanaw purang kinabuhi. Muwali sa Domingo sa buntag, muuli, mahubog sa Domingo sa gabi. Naay problema. Magtindog, mag-ampong nga to sa Ginoo. Dayon magpasipala sa Ginoo pinagi sa iyang pagkinabuhi. Kanang situation ni Hophni ug Phinehas. Wala sila naluwas pero naay katungdanan kayang niyang papa ang labaw nga pare, yung papa ang high priest. So, na sila ay position. Dayon, wala mi time mo basa sa tanan. Pero verse 13 nga to sa verse 16, naghisko sa tanan mga butang ilang gihimo. Wala sila nagsubay sa saktong paagi sa sakripisyo. Naghulgat sila sa mga tao. Look at verse 17. 1 Samuel chapter 2, verse 17. Wherefore the sin of the young men, that cannot see Hophni ug Phinehas. Wherefore the sin of the young men was very great before the Lord. For men abhorred the offering of the Lord. Tungod ni ini ang sala sa batanong nga mga lalaki dako kaayo atubangan sa Ginoo. Tungod kay ang mga tao mitamay, pwede pod misilag sa halad sa Ginoo. Sila sa ingon nga dawta nga ang mga tao nagtamay na, nagdumot na sa pagpangalagad sa Ginoo. Ang tao nga tinuod na higuma sa Dios, dili ganan mo sulod sa tabernakulo tungod sa kadawtan sa mga pari didto. Pero napay masamot pa. Tanaw ang verse 22. Now Eli was very old and heard all that his sons did unto all Israel, how they lay with the women that assembled at the door of the tabernacle of the congregation. Karon si Eli tigulang nakaayog, nakadungog sa tanang gihimo sa iyang mga lalaki nanak ngadto sa tibok Israel ug giyon sa nga sila, watch now, giyon sa nga sila nakigdulog sa mga babae nga mitapok diha sa pultahan sa tabernakulo sa katiguman. Usahay matingala ta sa balita. Uy, nay pastor, nakasalauban sa batanong nga babae sa in church. Kanadali us ka bagong problema na dali sa Biblia. Ang mga babae nga nagtigom diha sa tabernakulo sa Dios aron mosimba. Kining mga anak ni kining mga pari naggamit sa ilang otoridad aron magpahimulos sa lawas niya ng mga babae. Sila ang role models ni Samuel. Wow! Kanak niya yun ang sitwasyon diin si Samuel nagdako na. Gipangulo siya sa uska leader nga wala na naminaw sa Diyos. Naluwas si Eli pero wala na naminaw sa Diyos. O gipalibutan si Samuel sa kadautan nga makapamula sa pinakagahi nga magsasala. Pare, nagpahimulo sa mga babae. Apan, bisan ka ng palibot ni Samuel. Unsa ba nga itong nakita diha sa iyang kinabuhi? Look at verse 17 of chapter 2. 1 Samuel chapter 2, verse 17. We just read it. Wherefore the sin of the young men was very great before the Lord, for men abhorred the offering of the Lord. Look at the next two words. But Samuel ministered before the Lord, being a child, girded with a linen ephod. Apan si Samuel, mialagad sa tubangan sa Ginoo, ingon nga usa ka bata, gibaksan og usa ka lino nga ephod. Bisan nay daghang problema sa iyang palibot, nagaalagad gihapon siya sa Ginoo. Are you listening to me this morning? Skip down to verse 24. Dali sa verse 24, si Eli nagyaw-yaw sa iyang mga anak, pero wala nagpugong kanila, gikan sa ilang kadautan, yaw-yaw ra. Tanang verse 24. Nay, my sons, for it is no good report that I hear, ye make the Lord's people to transgress. Dili ako nga mga anak,
Kay dili maayo nga balita kanang akong nadungog. Kamo naghimo sa katawhan sa Ginoo sa paglapas. Verse 25, if one man sin against another, the judge shall judge him. But if a man sin against the Lord, who shall entreat for him? Notwithstanding, they hearken not unto the voice of their father, because the Lord would slay them. Kon, si Eli nagpadayon diri verse 25, kon ang us ka tawo makasala batok sa lain, ang maghukam kaniya. Apan kung ang us ka tawo makasala batok sa Ginoo, kinsa ang mga liyupo lang kaniya. Apan bisan pa ni ini sila si Hophni ug Phinehas, sila wala naminaw ngadto sa tingog sa ilang amahan. Kay nganuman tungod kay ang Ginoo buot mo patay kanila. Sila sa ingon nakasala nga bisan ng Diyos nagundang na kanila. Si Eli nagyaw-yaw pero ang Diyos wala na nagdani. Sila nakadungog sa pulong. Ay, listen, sila nakadungog sa pulong na tinuod kabahin sa ilang sala pero wala sila na konsensya. Kaya nga naman, ang Diyos wala na naglihok diha kanila. Ang Diyos nagundang na siya'y plano, ako mo patay kanilang duha. You listen me very carefully this morning. Kung naitaw nga mag-warn kanimo kabahin sa imong sala, o wala gayud ka na konsensya, kana man ang panahon nga ikaw kinahanglan makulbaan. Kanang panahon nga ikaw kinahanglan mo dagang nga to sa altar diya sa invitation ug musulti Ginoo nga naman nga dili na ka magtunog kanako. Nga naman wala ka naglihok sa akong kinabuhi. You listen to me, kung pastor magwali batok sa imong sala ug dili ka maigo, kinahanglan ka mahadlo kay ang Dios wala na naglihok para nimo. Kung ang pastor magwali ug maigo ka na sakit, oy pastor sakit kayo, salamat sa Ginoo naglihok pa siya diya sa imo. Napa siya'y plano nga mutabang kanimo kung ikaw maminaw sa pagwali sa pulong sa Diyos. Are you listening to me? Sila, si Hophni ug si Phinehas, sa ingon nga gahi nga ang Diyos may undang na kanila. Pero tanaw ang sunod verse. Verse 26. And the child Samuel grew on. Kipalibutan siya sa tanan kadautan, gahi sila og kasing-kasing og ulo, and the child Samuel grew on, and was in favor both with the Lord and also with men. Ug ang bata nga si Samuel mipadayon sa pagdako ug anaa sa pabor sa Ginoo ug usab sa mga tao. Si Samuel nagtubo ra gihapon ug nagpadayon og sunod sa Ginoo. Nagwali ko karon kabayan sa trouble in the tabernacle. Nagpakita ko ninyo sa palibot ni Samuel samtang nagdako siya. Now you listen to me this morning. Ang mensahe karong buntag, simple kayo. You ready? Hapit na tao man. Paminaw. Ang mensahe karong buntag, simple kayo. You can follow God if you want to. Bisan unsa ang imong kahimtang, bisan unsa ang nagpalibot kanimo dito sa balay, dito sa eskwela, o dito sa imong trabahoan, ikaw makasunod gyapon sa Ginoo kung ganan ka. Ang imong palibot sa kinabuhi dili gayon mahimong uska alibay sa pagbiya sa Ginoo. Kung mobiya ka sa Ginoo, ganahan ka. Ikaw makaalagad sa Ginoo, ikaw makasunod sa iyang kabubuton kung ganahan man ka. Look with me to the end of the chapter, 1 Samuel chapter 3 verse 19. 1 Samuel chapter 3 verse 19. Can I ask you a simple question? Ganahan ba ka mo sunod sa Ginoo? Sama ka ni Samuel or ni Hophni and Phinehas? Ang balaod sa Ginoo, seryoso kayo para nimo or uska joke-joke lang? Unsay mo wa? 1 Samuel chapter 3 verse 19. Kunana sa amen?
And Samuel grew, and the Lord was with him, and did let none of his words fall to the ground. And all Israel, from Dan even to Beersheba, knew that Samuel was established to be a prophet of the Lord. And the Lord appeared again in Shiloh, for the Lord revealed himself to Samuel. In Shiloh by the word of the Lord. O ang Ginoo mipakita pag-usab diha sa Shiloh. Kaya ang Ginoo mipadayag sa iyang kaugalingon ngadto ni Samuel sa Shiloh pinaagi sa pulong sa Ginoo. Nainumdum mo sa verse 1 nining a chapter, walay dayag na panan-awon. Og diri ato nakit-an ug ang Ginoo mipakita pag-usab diha sa Shiloh. Human sa pila ka tuig nga walay dayag nga mensahe gikan sa Ginoo, ang Ginoo nagtingog pag-usab tungod kay naiusa lang ka batan-on nga lalaki nga wala mitugo sa iyang palibo nga mupugong kaniya. Israel needed a man of God, og si Samuel nagdesisyon, ako mahimo niya nga tao nga gikinahanglan. Dili ko mutugo ang pag-backslide sa Pangulo nga magpugong nako. Dili ko mutugo ang kadautan sa akong mga kauban. Magpugong nako. Ako mo sunod sa Ginoo, sunod sa mga akong balibo. Kikapoy ko sa mga tao magsunod sa barkada. Pagsunod ta sa Ginoo. Punta na karong buntag. Are you listening? I want everybody to listen. Tanaw ko. Ipusang tanan paminaw. Paminaw, katapusan ta. Ganahan ba ka na musunod sa Ginoo diha sa imong kinabuhi? Una sa tanan, kung wala pa ka naluwas, dali ka makasunod sa Ginoo. Ang una sa tanan, maong kaluwasan. Kung nakadali karong buntag, wala pa ka sure nga naluwas ka, pwede ka maluwas karong buntag. Niyaging Friday, nag-share ko ni Chantel og Jury. Sa gahapon si Ma'am Ruth nag-share sa anak ni mo si Lalay, di ba? Halos tanan tao diri na idlaw ang tao nag-share kanimo kabayan sa kaluwasan, pero basi nakadali karong buntag, wala pa ka naluwas. Kung mamatay ka karong buntag, wala ka kabalo sa kapadulong, langit o impyerno. Kung ganahan ka mo sunod sa Ginoo, kana dali mahimo hangtod maluwas na ka. Dali ka makasunod sa Ginoo hangtod ika mahimo ng anak sa Dios. Hangtod ang balang espiritu mo balhin sulod nimo aron mo gahom nimo, mo giyet nimo, mo pagkusog kanimo. You must be saved. Kinahanglan ka maluwas una sa tanan kung ganahan ka mo sunod sa Ginoo. Sa akong mga tana, naluwas pa ka. Kung mamatay ka karon buntag or unyang hapon or sunod simana or sunod tuig, sigurado ba ka nga malangit ka or basing? Maimpyerno gayud. Kung naibisang gamay nga pagduda, pwede ka maluwas karong buntag. Naidaghang tao diri nga malipay ka ayaw nga mag-share kanimo kabayan sa kaluwasan kung magduda ka. Number 2, kung naluwas na ka, ang unang lakang sa pagsunod sa Ginoo, mao ang baptismo. Si Kristo nagingon, una sa tanan, kinahanglan ta mag-share sa tao kabayan sa kaluwasan. O human nga ang taon naluwas na ang ilang unang lakang mawang baptismo. Dari sa akong church, kini kitawag ang baptistry na tubig sulod diri. Kaya nga naman, tungod gisugo ta sa Ginoo. Kung nagatuo ka ni Kristo, kinahanglan ka mo butyag, mo dayag sa imong pagtuo aron ang lain tao kabalo sa imong gituhan. Ang pagbaptismo mao ang picture sa imong pagtuo. Nga naman ay lalong nga tubig. Kay sa Biblia, ang baptismo mao ang picture sa kamatayon, paglubong o pagkabanhaw ni Jesus Kristo. Kung naay tao magpabaptize, kini ang iyang gisulti. Siya mo naog nga sa tubig, o kung magtindog ka sa tubig, kung kini ang imong awas, kinang tubig, kanamurag o sa ka cross. Ikaw naghulagway, nagpakita ka, nag-show ka sa picture, pinagi sa mong lawas, nagatuko nga si Kristo namatay sa cross. Dahil unsay sunod, ilubong, nagatuko nga si Kristo, gilubong. Ikatulo, nagatuko nga si Kristo, nabanhaw, napaminaw. Ang pagpisik-pisik o ang pagbubo, dali ang picture sa kamatayon, paglubong o pagkabanhaw. Diba? So, kung naluwas na ka, kung nagatuo ka, naluwas ko tungod sa kamatayon ni Kristo, dali tungod sa akong mayang buha. Naluwas ko tungod namatay siya, gilubong, nabanhaw. Kung kanagayur ang imong pagtuo, ang unang lakang sa pagsunod kaniya, maong pagpabaptismo. Ako nakikita, balik-balik.
Nay daghang tao nga maminaw sa mayong balita sa kaluwasan, maluwas na sila, pero sila musulti, dili ko magpabaptize. Paminaw ko. Kung dili ka maghimo sa unang lakang, dili mahimo ang tibok laing nga bahin sa pagbiyahe. Sorry kung nagpatay ko sa Bisaya. Let me try it again. English. If you don't take the first step, you can't take the second and the third and the fourth. Daghang tao magsulay nga mosunod sa Ginoo pero dili sila buot maghimo sa unang lakang sa pagbiyahe sa Christian life. Kung wala pa ka nagpabaptismo, wala pa ka nagsugod sa pagsunod ni Kristo. Kaya ang Ginoo naghimo sa unang lakang nga sayon kaayo, dili lasurang pagbaptismo. Kinahanglan ra ang humility. Kinahanglan ka magdesisyon, wala ko'y labot unsay gihuna-huna ni bisang kinsa laing dito sa akong balay, dito sa akong trabaho, sa akong mga classmates, ganahan ko mosunod ni Kristo o dili ko maulaw sa akong manluluwas. Nga naman ang tao dali ganahan magpabaptismo kay maulaw sila sa ilang pagtuo. Maulaw o sa Pastor Mike, gibaptismohan ko sa diya nga baby pa ko, ako pangatana. Naluwas na ka niya ng panahon na. Nagato, sa dihang, how old are babies when they get baptized here? Pipila ka simana, pipila ka bulan, o sa ba? Mga bulan ra? Okay, si Timmy, 3 years old si Timmy. Naluwas na si Timmy. Nakasabot na si Timmy nga si Kristo namatay sa cross. Nakasabot ba siya nga si Kristo gilubong ug nabanhaw? No, nakasabot ra siya nga gutom siya. Kanara. Kung ang baby baptismohan, wala siya nagpili ni Ana. Unsaon atong pagtawag kana nga pagsunod sa Ginoo? Di ba? So akong balik na ko sa akong pangutana. Ganahan ba ka mo sunod sa Ginoo? Question number 1, naluwas na ka. Kung wala pa ka naluwas, pwede ka maluwas karon. Question number 2, gibaptismohan ba ka sukad nga ikaw naluwas? Ang pagbaptismo sa wala pa naluwas ka, kanadali baptismo, ligo lang. Kanara, dali baptismo. Kang baptismo mo pakita sa imong pagtuo. Kung wala pa ka nagatuo, dali baptismo na. Dali sa dapitan sa among first time nami dere, natingala ni sa Easter Sunday. Wala itaw nagsimba. Sa miaging Domingo, 30 kapin. Misulod mi Domingo, nami dito sa church, niyan ang panahon, kapuyo mi sa taas, na church sa ubos. Easter Sunday, 10 kabuok rang misulod sa church. Natingala mi, asama ng mga tao. Nana sila dito sa bye-bye. Huwag sila niyo magbaptismo mi. What? Magbaptismo? Magbaptismo. Tili magbaptismo, maligo ra! Dayon mahubog. Amen! Welcome to the Pitan. Kanadalit baptismo? Ang baptismo ang decision, Ginoo. Tungod, ikaw miluwas na ko. Dili na ko kinala mabala ka kabayan sa impyerno kay naluwas ko hangtod sa kangturan. Kanang gitulo sa Biblia, naluwas hangtod sa kangturan. Tungod naluwas na ko, ganahan ko musunod nimo. Dili aron maluwas, tungod naluwas na. Ug ako nakikita sa Biblia, Ginoo, ang unang lakang mang pagbaptismo. So, ready na ko musunod nimo. Kung wala, watch na, kung naluwas na ka, kung wala pa ka naluwas, pwede ka maluwas karong buntag. Kung naluwas na ka, pero wala pa gibaptismohan, pwede pud ka magpabaptismo. Nami tubig dere, ug naay mga ilisdan, unsa ba? Ilisan. Nami mga rope, naay zipper dere, naay lugar, pwede ka mag-ilis, aron dali mabasa imong sininas, naay private nga lugar, makalak ka sa door. Nami tubig dere, ang tao makasaka, munaog dere sa tubig. Sayong kayong baptismo. Watch, kinang paagi sa baptismo. Ako mutang sa akong kamot, dere sa likod sa imong liog. Ako musulti, kung panaglitan si Jade. Kay si Jade wala pa naluwas, magampo pa ta. Joke lang. Kung ako musulti, kini si Jade, o si Jade naluwas, 500 years may labay. Naluwas si Jade,
o ready na siya mo sunod ni Kristo pinagis baptismo. Dayon ako mubutang diri, ako kay kamot diri sa liog, dayon ang left hand ako mubutang diri aron ang tubig dili mo sulod sa imong liog kay walay tao ganahan niana. And ako musal, I baptize you my brother in the name of the Father, the Son and the Holy Ghost. Dayon, buried in the likeness of his death. Ug kung si Jade maghawid lang ko 5 minutes na lang. Oh, dili. Buried in the likeness of his death, raised in the likeness of his resurrection. Hatagang siya og tuwalya, mobalik sa room, humana na. Wala gayud ko nakakita sa tao nga nagsunod sa Ginoo diha sa baptismo nga magguol human sa iyang baptismo. Malipayon ng tanan. Dili gayud tumi diri sa among church, dili gayud mi magpugos sa tao. Kay kung magsulay mi mo pugos, dili mong decision unsay pulos na. Mag-encourage me, mag-explain kung naay pangutana, kami magpasabot, kung magduda ka, nami tanan, ready na mi. Pero dili mi magsulay mamugos kay kanang imong kaugalingong decision. Pero sayon kaayo. Basta lang na tubig, o mga robe, dili mabasa imong saninas, na tuwalya, unsay kulang. Unsay kulang. Ang atong willingness to obey. Buot ba ka maghimo niya nga unang lakang? Number 3, kung naluwas na ka, gibaptismohan na, buot ba ka mo sunod sa Ginoo sa imong adlaw-adlaw nga kinabuhi? Naibis anon sa imong kinabuhi ang Dios karahan mo usog. Tugot ang Diyos maglihok sa imong kasing-kasing. Pareho ni sa Sunday School. When we talk about in Sunday School, dili ka makasabot kung dili ka buot mo tuman. Oh, nalibog ko kapahin sa baptismo. Imong kasing-kasing rebelyoso pa. Dili ka ganahan. Kay kung ganahan ka mo sunod sa Ginoo, sayon kayong pagsahot. Hotana, kung naluwas na ka, o wala pa gibaptismohan, unsa bang mopugong kanimo gikan sa baptismo? Si Samuel nagingon, dili ko mutugo sa bisan unsa mopugong nako, mosunod ko sa Ginoo gihapon. Unsa bang mopugong nimo? Ang hunahuna sa imong prente. Huy, unsay kasulti sa akong prente? Wrong question, sayo pang pangutana. Unsay hunahuna sa imong Dios? I challenge you. I encourage you. Pasagdi ang hunahuna sa tao, sunda si Kristo. Tugon na mga ulo, piyaw mata. Tugon na mga ulo, piyaw mata.